Hello mga boss, mga master diha sa atong tigpaminaw. Karon i-journey ta mo kung giunsa na mo pagkuha among passport sa SM City Davao. So if you're interested, padayon sa pagtan-aw og see you sa finish line. God bless everybody, let's go! Good morning guys, we are here at SM City Davao. Kay magkuha mi og passport with my kids. Oh, my hair! Don't touch my hair. Don't ever touch my t-shirt. Okay. Kiss daddy. Come on. Dinosaur. Ay, di may magkuwag passport case. Mag ano pa din may mag-process pa. Si Camille na appointment kami appointment. Iingon nila kung nakay dala bata. Madamay na sila sa mga buhaton nimo. Kaya imuha man silang obligasyon. My dad. My crocodile. My dad. My crocodile. My dad. Mine Ate Arya. My This post is sponsored by Cheese Ring. So guys, balik ta karon no. So karon naglakaw na may padulong sa sulod sa SM Ecoland. So chill lang ang atong panahon karon guys. Wala pa siya ni init. Tanawa nga akong gisundan ng muna kong asawa guys. So let's go na tayo karon sa Department of Foreign Affairs sa Davao City, 3rd floor libre sa SM Ecoland. So unsa may buhaton sa bana pag magsugod na ang pag-fill up. Ang asawa nga ito iba fill up pa na guys. Kay sila may ni alaman ni kapoy naman punta na ang imong buhaton dire kay magbantay lang jud kasi mo mga bata. Okay, so happy kami makasulod diya sa information. Muna ang step 1. So karon akong gi-check nga ako ang batones kung atong gawas ba ang atong tuyan pero wala. So karon guys tanami sa step 1 nakasulod na may dali ra kaayo guys basta na mo dalang bata 7 years old bababa dali ra kaayo. So nag-fill up na po ng mga asawa dire. Dagang kay mga photocopy, mga ID, birth certificate, yan dapat ninyo tanang guys, marriage certificate kung minyo mo, okay, of course. Tapos na sa processing, step 2 na siya guys, okay. Ulat-ulat lang ta while waiting, of course, maboard na yung mga bata, so kailangan yun mo sila dula-dulaan. Kay mga asawa, busy og sulat, busy og file, kay upat ni kabuk. So nakalimot din print og duha ka ID guys, so di adto pa gud diri sa Pikas na office. 25 pesos per photocopy. Sigurado ka mahal. Naman ako mga anak guys. Sige na lang sa higda-higda. Basta wala problema na kaya mga bata yun guys. Priority yun sila aning lastada. So kasagdan na mo na mga bata yung mga asawa. Busy kayo ikaw dia. Support lang ka. Video lang juga na guys. Okay? Buyag-buyag gamay. Dari guys na namin sa step 2. Pastang dali ara guys. Kami gipauna. Senior og manay mga bata ang pasudlo ng una. Dali ra kayo ang linya nagbayad. O di pa siya di pa bayad na. Step 2 pa na siya diha ipang-plaster ang mga so dapat putang diha. Tapos muni barilan guys kay 1,200 na ni siya kay express naman mi ani kami tulo. Sa kundo kids ako kay first time na mo magka-passport taon. So karon step 3 na ta siya cashier guys ang nabarian dali kay more or less mga 3,000 ka pins. Kamil nakabayad na siya online. Dire ang final step, mingaw as you can see, mingaw gyapon kay dire sa Davao guys, wala kayo tao. So diha ka mo linya niya sa picture. Okay, so busy gyapon guys kami sa pagplastar sa iyang mga document. While waiting, nakaunahon ako unsa kaya akong naong kung magpa-picture na ko. So akong gi-set up ang ako ang polo shirt ya urba man gyud liog ganyan plastada ani. So wala gyud tay choice na ako gyud tay liog. So padayon na tag picture na katakataw na lang. Importante diha maayo atong lawas, maayo atong buhok ug maayo hamis atong dagwan. Ingon sila diri nga smile daw without showing your teeth. So muna ako ang dagway niya.
So umaw na ni guys, nahuman ako ka picture dire, nagkuan ko ano ko sa akong mga thumb dire, no? Kung ipambutang ko mga fingerprints siya, tapos na di akong naw. Okay po daw naw di amis-amis po gamay. Dayon, ipapirma na ko dire, paak, wapo galang pagpirma guys. Wala ko yung mga office ng pirma digital. So da kong anak ba picture katawanan kayo guys, kay naanad siya og selfie bitaw. So ang ito naanad kami yung picturean bitaw now. So nag-struggle dire for how many minutes. So kay pag ingon nimo nga ba-picture na, mura man siya mo peace sign. Tapos dili siya mo tanaw sa DSLR camera nga ginagamit dito sa DFA. So medyo ma-OP pa siya. So ano yun naong. So cute lang yun sa DFA. So kaya siya giingnan nga stand straight. Stand straight lang siya. So ito kabalong siya yung buhaton. Pero siguro mga 2 minutes na okay na po biya na siya. Wala na siya problema diya. So bench kami, natanggal niya yung para kay dapat clear daw. So muna yung among kuan, humana si Arya, humana tanan. So excited na may maniod to ani guys. So nana-firma na siya kami ano. And then how many minutes nga mahuman na, siguro muna na siya. So nahuman daw yun ni guys. Siguro mga 1 hour and 30 minutes lang media kaya namin mga dala ng mga bata. Again, naka-appointment dari si Kamilang. So akong wife lang ang naka-appointment. Kami dre wala may appointment pero nakagwapo dre as long as na may bata na 7 years old below nadala diretso na gid mong sulod guys, wala na kailangan appointment. So nakagwapo dre so nasaba ka dre kay so abot kung asa ning pagbigyan ng ubang tao basta mandaghana. So sinagkinahan man si kami sa iyang experience, so nagpangod dito sa suggestion box. Swak siya. Nindot kayo guys, friendly ka lang mga guards and everything. So, kung na may mga anak karon guys, ay highly suggest na magkuha ng mga passport karon dayon para dito ka na. So, hangtod din lang guys. Mga laag sa may God bless everybody. See you sa next vlog.